Atong mga pagbasa karon dininining atong panaw ni ining tuig sa paglaom, naghatag nato og dakong kahigayunan sa kahulugan sa paglaom, sa gitawag natog transformation. Kausaban ba? O gitawag natog redemption. Tuig sa paglaom. Ug mauni pahinumdom nato nga diin sa atong panaw naa ang ato nga adlaw-adlaw nga madasigon sa pagpaabot ba sa katumanan sa gisaad sa Dios kanato. Buot nato ipalanog ba ang mga pulong ni Jesus dinhi sa atong kinabuhi, sa iyang pag-ingon, ayaw mo kaguol, salig mo kanako, kaysa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Nga sa ato pa the promise of redemption. A promise of salvation. Nga kini gihulagwayan pinaagi ni ining pag-ingon ni Jesus, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. And this is precisely what we hope for. Ug dinhi sab niining atong panaw sa Kwaresma, naani ang dako kaayo ug lanog nga pagdapit nato diha sa ato bang paghinulsol aron naa unta ang atong kausaban sa matang sa kinabuhi, nga diin atong itumong ang atong kinabuhi diha sa pagtuman sa kabubut-on sa Dios ug diha sa pagpuyok sumala sa pagtulunan nga gitudlo kanato ni Jesucristo. Ug tungod niini, anaa unta ang ato bang madasigon kaayo ug lig-on na pag-uli sa atong kaugalingon balik ngadto sa Dios. Kay mao man ni ang pagdapit sa Dios nato. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. A promise of redemption, salvation. Ug baya, dili di ay nato ni siya maangkon hangtod nga kita karon dinini ining atong nadungog nga ebanghelyo gikan sa panganod, nadungog ang tingog nga nagkanayon, kini mao ang pinangga kong anak, pamatia ninyo siya. Listen to him. At the same time, kini sa atong ebanghelyo karon nga nagisgot mahitungod sa pagkausab ba sa panagway ni Jesus, transfiguration. Gitagaan tag maanindot kay hulagway nga diha ang duha ka tawo mitungha nga nakighinabi ngadto kang Jesus ug ang ilang gipanag-istoryahan mahitungod ang kamatayon, mahitungod sa kamatayon ni Jesus
didto sa Jerusalem, speaking about the death of Jesus. Nga dinhi kita gipahanumduman nga naa gyud ay ang kamatuoran sa kamatayon, naa ang pag-antos, naa ang mga kasakitan, naa ang daghan kaayong mga pagsulay, apan sa luyo ni ining tanan, we have a Jesus who will conquer death, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. What a story of redemption. Mao nga mga kaigsuunan, ato nga, susihon ba ang kini karong atong mga pagbasa? Gani ang unang pagbasa, diin si Abram. Kini si Abram mauni ang nahimong Abraham. Og nakighinabi ang Dios kaniya, og gisaaran siya nga you will have a land. Ug duna kay daghan unyang mga anak. A promise of God. Ug kanindot ni Abram nga diha sa iyang pagtuo, siya nahimong Abraham. Ang kanabang napuno nga HA nga kini siya aspirate ang kanabang Espiritu Santo. O kining maong Espiritu Santo, maoy nakapahimo kang Abraham nga atong amahan sa pagtuo. Our Father of faith. O kini di ay siyang maong pagtuo, maoy nakahatag og paglaom sa mga Israelita sa katumanan sa gisaad sa Dios ngadto kanila. Pinaagi kang Abraham. Ingon ani siya paglaom. O gani isab dinhi sa atong ikaduhang pagbasa, ato sab nga madungog ang kining giingon dinhi nga ang Ginoo Hesukristo ilisa niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Maubaya ka ni ang gipasabot-sab nga sa transformation. Ug kining transformation kaha may tabo dinhi sa atong panaw. Ug mausab di ini ang ato nga madawat diha ni ining panahon sa pag-angko nato sa kaluwasan pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Ilisa niya ang atong lawas nga may kamatayon ngadto ni anang way kamatayon nga kinabuhi. Ug maubaya nga ato sang tutukan niining atong nadungog nga ebanghelyo karon nga nag-asoy mahitungod ba sa pagkausab sa panagway ni Jesus. Ug atong tutukan ang mga pipila ka mga detalye mahitungod niining mao nga hitabo diya sa panaw sa kinabuhi ni Jesus. Diya sa iya nga pagpadayon sa iyang misyon, pagtubag sa misyon. Diha sa iyang pag-anhi sa kalibutan. Una sa tanan,
atong nadungog ang kinibang misaka si Jesus sa bukid, kuyog niya si Pedro, si Juan ug si Santiago. Ug sa kalit nausab ang panagway ni Jesus ug dihay duha ka tawo nga mitungha, si Moises ug si Elias. Kinsa maning duha? Unsa may ilang gi-representahan? Moses represented the law, ang balaod. Makainumdum ba yata nga si Moises mao'y midawat nining Decalogue ang napulo ka sugo. Unya si Elias nagrepresentar sa mga propeta. Ug unsa man dayon ning nagrepresentar sa mga propeta, naghisgot ni mahitungod sa Mesiyas, naghisgot ni mahitungod sa kamatayon, naghisgot ni mahitungod sa pag-antos sa Mesiyas. Apan luyo ni ining tanan, naa ang dako kaayong paglaom sa kaluwasan. Muingon dayon ta na si Moises misaka sa bukid sa Mount Sinai ug iyang gidawat ang balaod. Karon si Jesus didto ibabaw ni ining Mount of the Transfiguration ug didto nagpadayag siya kung unsa man ang mahitabo sa tao. Prelude kadto siya kung unsa man ang mahitabo sa tao diha sa pag-ambit sa tao sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Kung unsa ang mahitabo sa tao kung siya makaangkon na ni ining kaluwasan. Apan baya dunay maanindot kaayo nga bahin dinhi nga sa katahom ni ining maong panan-awon, apan nakatulog sila si Pedro, si Juan ug si Santiago. Kana bang ang pagkatulugon bitaw? Unya makahinumdum lang taani ato laning ma-associate bitaw nga kadto bitaw ang panahon nga si Jesus didto sa Getsemani nagampo siya ug iyang giingnan si Simon, si Juan ug si Santiago, pabilin mo dinhi kay magampo ko. Pag-ampo mo nga dili unta kamo madason sa tintal sa dautan, apan unsa may nahitabo nila ni Pedro, Juan ug Santiago, nakatulog sila. Ug gani mingon dayon si Jesus, the spirit is willing but the body is weak. Ug mao baya nga even in this particular scene, si Pedro, si Juan ug si Santiago nakatulog. Apan nakamata sila tungod ba kaha sa kagaho ba? Ug ilang nakita ang matahom kaing panan-awon. Unya nakaingon dayon si Pedro, Ginoo, maayo nga niya ta dinhi. Magtukod kog tulo kapayag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Apan giingon dinhi sa ebanghelyo, wa makasabot si Pedro sa iyang gisulti. Unsa man ni siyang bahina kaha sa atong pagpamalandong karon? Nga ubaya sam ni ang magpahinumdum nato? No? Nga dili unta kita bitaw
madason sa katahom ni ining kalibutan. Nahimuon nato ang kalibutan nga atong comfort zone. No? Nga dili na lang taganahan mo biya dinhi, kanindot naman ani. Ani na lang ta dinhi, nindot na kaayo. Way daghang mga kining kalisdanan, way mga pag-antos, way mga pagsulay. Let's stay here. No? Mao man ni no? Ang kinibang dakong tentasyon nato nga gusto na lang sabta mo gakos sa katahom nining kalibutan, and it making it our comfort zone. No? Ingon ani siya. Mao nga nakaingon si Pedro, I will make 3 tents, one for you, one for Moses, and one for Elijah. But Peter never understood what he said. Unya, mao ni siya'y dako kaayo nga hitabo nga dunay panganod nga nagpatungod nila, ug gikan nining panganod adunay tingog nga nagkanayon. Kini maong pinangga kong anak, pamatia ninyo siya. Listen to him. Do not listen to yourself, but listen to him. Maubaya ni karon sab ang dako kaayo natong hagit. Kaysa kasagaran, mamati ta sa atong kaugalingon. Mamati ta sa atong gusto. Ato nga gitanaw ang atong kaugalingon nga daw maunay hari ni ining kalibutan. Dili na ta kaantigo mugamit sa atong dalunggan. Dili na ta kaantigo moabli sa atong kasing-kasing for God. Dili na ta makahinumdum sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Ug maubaya ni ang ato unta nga relationship with God. Nga kining maong pagtuo gasa sa Dios dinhi kanato aron do natay constant communication with Him. Do natay intimate relationship with Him. Apan we take for granted our faith. Kay nganuman tungod kay ato nang gitan-aw ang atong kaugalingon. Pag-ingon gyud sa tingog, pamatia ninyo siya, mao ni siya na unta makadungog kita kang Hesus aron makahinumdum sabta nga dinhi sa panaw sa atong kinabuhi atong makita ang kinidakong paglaom na after fulfilling our mission in this world, atong maangkon ang katumanan sa gisaad sa Dios kanato nga mao ang atong kaluwasan diya sa pag-ambit nato sa paggabanhaw ni Jesucristo. Maubaya ni siya karon ang dako kaayo nga hagit dinhi sa matag usa kanato. Galahi di ay kaayo ang misyon ngari sa ambisyon. Kaya ang ambisyon nangandoy ta nga makalampos, mangandoy ta nga muasinso ang atong negosyo para sa atong kaugalingon, para sa atong kalambuan. Apan kalahi di ay nining misyon nga kining atong misyon mao di ay ang pagtubag sa hagit ni Jesus dinhi kanato. Kung buot mo musunod nako, kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong krus ug sunod kanako. This is our
mission. Now we have to go out of ourselves. Nga dili di ay ang kining kalibutan mao'y mahimo natong comfort zone ug makalimot na di ay ta sa gisaad sa Dios nga kaluwasan alang sa matag usa kanato. Mao nga mga kaigsuonan manghinaot unta kita nga kining tulo bitaw ka mga pulong: hope, transformation, ug redemption, ato nga kanunay nga mapamalandungan dinhi sa atong kinabuhi. Ug manghinaot unta ta nga diha sa atong pagpamati sa Dios atong masusi ang atong kaugalingon if we are walking in the right direction. Mao nga karong tuiga, Year of Hope, ug ang matag usa kanato gitawag og Pilgrim of Hope. Mga magpapanaw diha sa dakong paglaom. Amen.